So karong adlaw day guys, magmukbang may kapayas. To ay chicks ang likod to ah. Dakos. Kuha na. Kuha na kanang na wifi na yun. Na online ng text. Damis kuan guys, bye ni Manang Helen. Panibagong adlaw. Pahak ba na? Di na. Relax diha. Sasawa nig suka. Kapag may sili. Kapag kita ni mo gabi nga, ang samto pag mo, unsap mong dito ay. Magimo ko nga to. Another mukbang na pud ni. Dajuk. Di to dajuk. Kato bang gipakita your ujab nga sa sawas mangga, mukbangon. Hilap man. Ay, mangga na. Yan. Hilap ito ka. Ginoo ko mo atin tag lubong unsa nga ni ang panahon. Arang kuha na. Na Hani sini mar. Hani maning limbungan lagi yang kapayasan na. Kay kani arang giluhan na jadi sa mapanitan na. Murag siya, murag kilaw. Di ko rin. Pa lagi na. Gustuhan ta. Magansa mereka nga niyo. Project? Ito. Simulog pitos lang. Belog tik-tik. Suman. Yan. Ay ka lang. Tik-tik jati. Ako ito ng tugis daghan. Why no? Tugis diha. Nag-uwan naman po dari, oy. Ano mo? Nag-uwan lagi, ibig kayo makatin taglubong. Buwa ka yun sa kay inas tanong. Matid ka na, nawili pa siguro. Namatay. Mga tuloy ko na kapgan. Bunga at Bongo. Bonggo, arong bonggo. Lagi. Hanap pag Kato mo to? Anong Di ay. Hanap pag pananaw og ladyo. Ano man lahap na ho. Ang haita pa kutsilyo. di ko tao. Halin-halin na mahal. Grabig tundang mananga. Kalata-lata na ko. Lata-lata na. Masiling nga po. Ning anhiday, manhiday. Lamira pa ni nga na kalata ah. Humok ba? Hamloy nang. Yan yung pagkain. Hamloy ito bo. Oops. Bawa ka dyan. Usya na dyan plato. Pang-i. Pang-i. Matabura ka na, libre ako. Pang-i. Oy. Abay, ilibre dek. Tuk na ba dyan? Burakay mo tunod. Burakay ko no. Burakay ka ba? Burakadon ka datot nang. Burakay nga. Oh, ay, ay, ay. Burakay botelya hinoon. Bagjo. Bagjo, ato Boracay. Di, nakakapaskuhan. Vaksin. Kasi vaksin, di naman need ag vaksin ron. Need. Wa na need, di na kinanglan. Baksig naman na ron. Vaccine na. Ako na. Agas pag tubig, pabuang-buang kasi ning tubig na mo daan eh. Ligo pa nang hakin ng agas. Agay nang. Agay nang. Hapon, buhat pa ka. Na ah! Inadlawon. Naglaw, may magkukusan sa man. Sit out sa dudong yor. Dudong. Kailang dudong? Barayan? Dudong Clint. Dudong bitaw to. Dudong Clint. Kami gindong. Kami gindong. Di sa mig Iswirin. Boracay dong. Adi sa pud mi kami gindong mga tuiga karong mga buwana di ay. Adyo sa ron kay grabig bagyo Sige, bagyo. nagsunod. Rosal sunod. Pantay mo. Rudy, sunod bagyo Rudy. Sobron. Duben mercy. Yelo haraban sa. Daghan na ba ni bunga? Katong una kay murag kuan. Murag kubasa. Forma, di bakan. Hugas isa. Siya. Ini Hugas siguro sa lagi. ini nagbeka mo ra maghihapon kay nigbeka mahugasan ka punang so. Manang. Ora Mag-iso ba di ay? maghihapon, magdubli-dubli na kaghugas, mura pag ning agas diyang gripo. Humok mo lagi. Scammer gid ni mos dudes. Itanong ni liso nang. Ay sa tao, magwa. Wahon man. Lingi na. Bukan mga liso diha. Asa? Tapos naong naman nang lingin. Dani siya nagliso. Pero ibuwad ni mo. Tanong marulin ta mga silingag kapajas. Yan ang adang maring lalay. Ang kapasin ng tabunan mas mundos. Ayawan, ato na ko. Isda. Lakaw para ba? Isda.
Dubok ko ng isda, yuratang napalit kas nanay. Lainan bitog mata. Adik ng mata. Naggaraman, basta na. Nakasyat puno, masurutong isda ah. Yun, Ha? nakasyat puno. Ano yun, nakakasyon? Katawa ba? Kasyat puno Rato isda na na. yung uwil ron. Guys, May ukso ko no. ano bang na-uwil? Nabot mo mag-uwil. Ang prito man siya. Aw. Nga na yung awot di ay. Ang kung sa karapan, nagkuha mo ni ka. Patungan na pagdos. Naman, parin ka. Patong. Tanda na. Hindi na kayo, hindi mabot ko. Ito man eh. Abot, mo abot. Gato. Bito, kasan kayo rin magkaunta? Iyaw siya niya. Tuyo suka. Da, tuyo. Murag mangga. Oo, tuyo. Ah, shot puno guys. Nangarap na kayo. Yeah, shot puno. Wala yung ipag? Sili ni, ha? Wala yung ipag ay? Ipang. Ah, Nay! kita yung iyo. O, Nay! Ali, Nay, magmukbang ka. Sa puno kami. Shot puno, Nay! Na may asukal lagi siyang Shot puno. asina. Suka na. Sate na. Hamday mo asin. Nga no, itom kamay. Nay, shot puno, Nay! Kapadas. Dark. Dark silly. Agay. Manggam tumong gimukbang karon. Pada sa pud. Ba't lang pagbalik sa ta? Di hour malurong. Nang, aw nang. Ba, gana nang. Sama. Hey! Isa Tura nang. padid si Jo. Kuanang pinja. Kanang Padas na eh. padas nay. Ay, harap ba na eh. Ibu anak ko no. Buhian ko no to Diyos ko anay. Maghimos jag kuan. Bispan. Pogi ato giila O pritohon day nay. Pretohon ra na. Hindi mo na itinabala. Na, kanang nga anta guys. Ya. Iwa pa suka. Suka. Hindi ko na. Grabing hanga naman eh. Ano may sud? Usidli po intaw pag suka nang. Ito mo pa tagtuba. Naghanag asin. Ngapa? Grabig asing manangga. Samot itong UTI dani. Gumayo kan kartu ado. Ay! Tuwa na lagi. Nalunda na. Na guys, mga anta ninyo guys. Wow, Grabe ang baho ah. Bahong. Baho ang sili. Alisid pag buhong kuan. Chili man. Nagsubahan ba ko no? Alis. Di hama. Hanggang nagsulo lagi Di no? ha. Nagsulo na. Ng pakaon. Dahil lamang ko. Dahil ko usap kay masakit sa balti ang hanga. Rabis man ang kakug. Suk. Ako ba yung diha? Nay, pikasyon yun. Pikasyon na no. Ha? Kikas? No. Pickles na lang. Nga lang ba? Ito mo. Piki na yun. Banggod. Ito na. Kalabayad. Subahan mo yun. Mut-mut. Tik-tik. Yan lang. Sa hangir de. Hang. Ano yun? Lagos ang hang de. Lado yung mayor mga motor dyan. Baghang naman hanggang hilagos. Ngagul kay luas. Kasi ninang. Man, Ya, sinagyan. Hindi. Diyan lang sila. Nga to, dito mahitabo itong imo. Nga to mahitabo. Ah. Tumugi pa dukuan. Oo. Ang gipang kuha. Ay, tibogan. Grabe isda. Tuba. Grabe sili ka. Tig nga doon sili guys. Abang makuhaan re. Isin. Siya ba ron ay? Diyan! Dali, shot po na! Ang saksuka da ay. Isa dyan. Dali siya! Ha? Suka, isang kayo. Siyang Ay, kadyo. yan, tilawin na dyan. Ay, kadyo. Ang suka hindi mo di nga na. Kaya mo kanang ahos. Tungag kadyo. Nasa kapila yato. Suka po tutuba. Sabi. Puto-puto. Namit to. So, Fish parang Mario. nga. Kana dahil mo sili. Piki na. Yan. Ay! Tatay na. Silihan naghimilat. Suryor. Okay ba? Buslot mo dahil eh. Ang! Naanong dahil buslot guys. Ano dyan, ano dyan. Matala mo suka na kabe ako ng ahos. Baho jadi ay. Siya, mga ahos. Oh, bila may butang ng laos na. Hindi ko diha, bang ahos. Mami. Ay, karde. Karde. Tanawan. Hang. Di ba? Hindi na. Da, no Ben, imong idol.
idol, Nuben. Diyan idol, dyan. Nuben, Tibot na Bel. si Ahos. Baho. Nawan, itong kirig na noon niya. Lasmere. Ito ka niya, pati puti, gusto kong gahos, sobrang kasuka. Ayun, yan. Grabe Padya. ka. Lupad mo Hindi. Kalupad mo nag-espiritu. Da. Tagsalay mo ha? Pero ingon, Agata man sila nang sa una ay. Arang kang ati Ilin man eh. kahit nga ito. Tangho higopon. Kung masuk ako, kana ako ra. Diyan ko ba ko nga ako. Tumot manggod. Tumot pa siya. Sipaan? Jong? Ay masagol na. Ginoo adto sa intang pawa na Lord kay agihanan damili. Manang magminteryo na operasyon. Ano yan? Gara mo jud. Close sa makagitan sa mat. Oo. Agsama siya ubos mo nang close bisag sa pagkabata. Isa ka, alam. O siya gamay ng palugang. Yan, ang kamot. May yung pamahaw. Yor. Na. Bloke na. Ano? Na. Manang molites. Na. Plain raglas ano? Eh? Te! Pute! Daragi mo kapajas! Nalaot. Di aragi mo kapajas, wa na kuno bunga. Na. Wa na kuno guys, imbis kay giagda, wa na kuno. Hindi ang madagham. Pag bunga siguro yung pagdungog, wa ni bunga. Wow, mas mayo. Kaya bilang gihangan. Kasi mo kas tatay na niya, di kadun tatay di gani. Kaan mo gina na. Ay, ko ang dilay. Saa. Kaya yung hang. Basog. Saka na na. Sumay nga. Sumay gabi sili. Sunod hang-hang. Gaya ang pasyon. Ang lagi. Tidak na. Ni, ano mo to? Langaw na mo. Hindi naman yung ganyan ng gapog. Ang lagi. Manang. Ang ngipyan. Agi susu. Yapon, magkuling librong ito. Uwad panahon. Siya init, gra ading Marcos. Hindi po, magkuling librong ito. Isda, magigimit nga. Okay, ikaw. Dama lang to. Kapay. Sarul uding. Tibang. Di aman. Tingnan na. Sakit ang panahon. Ha? Sakit ko sa panahon. Tulog. Ah, kaduga dyan mo, sangke no street. Kuan? Wala, oh. Ugag na. Nag-andar man lagi imong kripos di ardenan. Mong di mo agas dahil sa lababo. Hilo man ang Mindset ba? Mindset. Ada itu ganyan na. Mo dini jadi manila dia lumayan. Udah. Lagi? Pero pagbayad, 5 pesos. Diba kanina ko lang yung susunod sa tuwasa ron. Namang na diya. Hinampila pagkadali. Apo-apaw na di tubig. Apaw di bayro nun. Bro, pag nipispan. Pag ano pag binigit supina. Ayun. Supinahan na bising agi. Ako ang awan. Wala na pod.
Pangitang bilihan. Og makakita na 200 pang gasolinang Marcos. Nas papel. Grabe sa kanto. Ano ba? Grabe nanay. Insanay. Malaki sa laki janjan. Unsa janjan ay? Lagi sa janjan lagi. Di pa mungkingan kanina. Di ka. Sorry Jandy ay. Naigilawatan Roy. Sorry Jandy ay. Wait promise na eh. Belas. Na ako'y papangita las. Las. Pangitaag, itin. Kakita ka, 200 gasolina. Na panilapras na na, 18. Wa diha. Grabe, mata naras siguro na sa mga satuan. How could you say with sounds your me? Sana, ubo surrender ko na. Ikaw na po pangita na eh. Sige. Ito ay, 18. Ha? 18 nga number o 18 18 nga number. 18. 5009. La. Kuya wa oy. Di na kay arong pabright tagutok. Basta 18. Oh, ito na dinay. Na may muscle ba si agapuhan. Bright din na jud. Yeah, 18. Isa pa. 18. Challenge. Apo versus apuhan. Challenge. Apo versus apuhan. Gusto ko nang bumitaw kahit ayaw nang masuli. Ha? Wa pa tay? Gado nga na lagi. Kabibo pa mi dari tay kay pangita dari kuan sa giturite kerong maka gasolina sa Janmark Premium 200 og makakita. Gusto ri orange ang kuan. Yung mag-dis mo nan. At yung iwag nang kay di ga pumukita. Ibo na ko, di ka na number ba ba? Oh, baby, I love the way. Hanap na ka doon. Ikaw dyan, kaya ikaw makakasin. Karantang tayo. Bright din mo kita mo. Tingnan bita ko orange. Ang bita ko paguling para dari, madari. Ara katawa,